Guys, na sila Dalton. Labay sila dari sa hanggihuwat kay pasinimbaking pa to sa bus. Pa. Dalton! Ngano man na? Ano? Pajong. Ah, katung. Pa! Dawatas sa Dalton pa, be. Dawatas sa bibi. Dali, ako'y pajong. Dalton! Dalton! Ha? Nagkaan? Uy, ginoo ko. Kung sa kanera ba ikuan? Kanang ay. Sa kayang ibalik ay kuan, pajong. Hello! Ay, sagdara. Sige na. Lagi, harap buliton. Katon. Hello! Ay. Nga naman nagtiyam-tiyaman na. Ang sabi kaon. Papili ko no. Hala. Kin pagkuha sa kuan kende ito po na kin. Nga no nagkaon kag papel. Alam dito sa naong. Oh, naman na nagkaon naman kag papel. Yayo. Atara sud. Kacung. Dai saging. Di nang ag. Ha? Ay sa kuan. Saging. Kunin na yung ginamos ko. Na. Nagi na mo. Ang kacung. Abibi. Malita? Ano siya? Lugulay sa na. Danog malitas Gabriel na. Halaman sa gapon di. Palibad sa baw. Tiaw. Ojo. Ngano nagtiyam-tiyam ang kado. Papel na Papel. Gib ni ja. Na, murah. Matugara ka nagising-isi. Platito. Lagi, isa. Nga ko platito mo. Dali. Naton. Nanay mo chicken. Pili be, asama mo be kare puti. Ade nang puti asama ka ng red. Kanda ka pasong. Dalton. Pili. Lamita mo ko ano siya baka naman ako na. Butilya. Sa handugangan. Pumanton. Handugangan. Ha. Talingaw sa bibi. Mahadla kang manok ni Mukin. Hatang ni bibi be. Hatang mo tita. Dalton! Ay, hindi ka tulong gamagsud. Iton! Gamagsud nga. Nabi na nga ng mga chicken oh. Na kinadakaan ka be. Na kinadakaan ah. Hinadak chicken. Ganahan si Jesus manok. Uy. Lagi na. Ngad-hangad na ba ni mo si Zaton? Si Putoy sa. Zaton. Asa? Ako naman tumanog. Dili gamay ya po siya. Kung gamay ag ka ng silanan. Pero gamay ragsud. Katong to. Padakap do. Iingan pa ba? Mudakap pa siya. Pa. Ikwas bibi. Iingan na ba? Mudakap pa siya. Hindi. Dali to. Dakpaton. Galing day dakag pasong. Day do. Hoy. Aron ni tanaw. Aron tanaw bibi. Ano ba to? Ibaan ka na. Nagkaamay magmanok. So ano ba to? Ilabok mag-isa. Hadlok kas chicken do na. Chicken na. Arang nakaka jubujag na. Way. Magwang stok mo. Gamay nga. Magwang sa tok mo. Na. Agkari jug isa mo hari na kay isa mga awad jug mga gagmay. Isa to ton. Na, gamay na naman dyan tayo nabilin ton. Ton. Mga na naman dyan tayo nabilin. Sa ano man na? Ginuo ko. Liga na sa stake. Na. Black Kasi na. masakit na yung takda ng iban. Okay, luoy. Pang maroy, lagi pang sipon. Ang mga manok. Pang sipon, luoy. Guys, ang naubok ni Dalton nasa liwat. Klaro kay hit-hit man. Dito na ba? Ay, Grabe magkulong ngit nga. man. Liwat na buhok ni Yaya. Ano yung book ng liwat niya? Ha? Ano? Harap kulungan mo na. Ano liwat naman ang hair ni Yaya do. Kulungan. Tumoy ko na ni. Kulubag-bag tawa guys. Niko agad Maklaro kayo. Hindi naman maklaro. Kuno si Jan, sige na na. Kasulis siya. Nakapit na. Naglabot. Grabe ka sa puton ba dyan? Ha? Hindi naman yung bantog. Puton ka azo.
Ano gaya ng doan na? Gaya pa na. Ada cinta pa. Kagay, kakinkin ka Iliya. Jadi ha naman din nilang gisud-sud sa bag. Magyan. Anang ibraan na ato hinulog hapon, ang gibrasag maadyo. Zamay, boy, may bukdo man lagi do. Naga, nalisik yan. Nalisik yan. Ning, ning, ning. Ning, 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 ning. Karang gara, oy, ginoo ko. Hindi yung bukog doan kay mo tinyog. Ning, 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 ning. Ning, ning, ning. Ning, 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 ning. Karang ka do. Nang ko, magabughat. Magabughat ng bataan eh. Magabughat. Kaya siguro, akturhat ko doon, lulubot. Noo. Nek, talan ang buhok. Ning, tulbag bagong. No, mag-ikit. Dana, kaya na. No, ha? Ayaw ka na, ha? Ayaw ka na, adodo, ha? Lagi mong ina, naubagtan. Muna nagbagtan, baksidor. Tahay. Muna na mangulatahay, bagtan. Lipin ba? Ay, katong tapos katong isang kuanan na lagi. Mabat-abat naman dyan. Muwigig. Halak ka. Inakaw na magkani floor. Bukod na mo. Gukod na mis gawas. Sige na may panggukod na ng manok. Ning, ning, ning. Ninga, ninga, ninga. Eh, basta ang ilot ko. Sige. Bebe. May asasones. Oy, may asasones. Walang lagi ka fitting na imong kuan be. Mura man lagi kang nag-leggings. Ikan kang focus ya. Nagkaukus ka gikan. Focus ko ya. Kay hapas ko. Lansay. Gikan nagkaukus na imong Focus bata. na may pagkarsunis. Ninga, ninga, ning. Oy, mga nga. Action natin. Whoops! No! No, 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 no. No, no. No, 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 no. Ninga, ninga, ning, ning. Ninga, ninga, ning. Ninga, ninga. Mo sa isang ganahan magsigig itin Ay, for. kap. Ay, madidi. Tago. Madidi sa kamong batang gamay. Ni mao ni kita karay mo. Water sa Buti sa uban. Ito lang panghakbat. Yay! Very good! Yay! Drink tapo water! Yay! Drink water na gamong bebe. Ning, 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 ning. Vlog, ano ko ano Wala. labay na si Mag-vlog ko na si Jah. Mo to bang Labay na. cellphone? Ang cellphone niya ito ah. Ganton. Ay, gana ba? Bibi. na bibi na pag maong. Hello, Bibi. Bibi ko na. Bibi. Ayaw ka na ha. Okay? Wow. Siksi ko na. Siksihan lubot sa mga bata. Uy, budzag. Ha? Katong-katong! Good man ang was mode, yung mga kuha. Katong-katong! Mata kayo na naman. Tubo na ni, nagbuhat lang sa pagkaon. Kanon na ron. Ay, asa tong huwala mag-iit. Sakay ko tubig. Yeah! Kuya! Kung sa kubig gabi palihog be. Yung mura tong sa kuha, daliran na kay kuha sa labing. No man. Diyan na ba na, buta ininit. Yung abi sa pagpagkaang baby be, kan lagi sa baso. Nay, tubig na eh. Tubig na to. Bebe, kaya ba kaya bugat tong tubig? Taga si sa antok. Salamat, gwapo bitaw ka. Ako dyan. Tahin. Zukog-zukog Ano na. ba mata ng kipot na mas kamera? Nawa man. Yung kipot naman kuya. Nawa man. Sa ating butang dari. Ay, napusabis na, inapot ang game. Napod. Se! Ano ba nito? Ang kamera do? Se, hangad man do. Yehe! Yes! Yehe! Gamong bibi. Nagduwa na gamong bibi ah. Sa may pangita. Are? Pangibangan. Pangibangan na Kuton na ton, kuton. Kuto na niya din mo makuha sa Diyan ni, nanay ito doon, awas na. Ton, awas na ton. Yehe! Ding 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 ding. Ano ba, stand up na po? Si Sanga ano ba niya sa niya yes gahi mas tunot. Magagkunot. Ay, mga karsones ah. Oh guys. Oh? Arsonis na Oh, ara arsonis, gadto ah. ka piting sang lubot. Piting man lagi ka do. Nga ng mga kagawad. Ya. Piting-piting man lagi karon. Adala. Ay do. Ding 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 ding. Wop. Ding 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 ding. Ding ding. Wop. Wop. Monster. Wops. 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 Wop. Ning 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 ning.
po din sa dani paikit. Di medyo muntol. Kanyan kaya kuan Tapos man boom kaya kasagari. dani kay dugas man sa kuan kasakit man ini ingon ni ja. Kahi. Tan mo sa tiin. Ayaw kan abi kay dirty na diha. Naigurong po ingon. Ay, jo ka lagi. No. Sit down, sit down. Sit down. Dara, play lang. Ayo. Ayo. Nas Dalton. Dalton. Ayo. Naga mong bibi. Ayo. Whoops. Diretso man dapat baba. Gino, Bisa pamalaman. Bisa Nawagipon ka Ning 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 ning. Karing na sa dari. Nah, pateng aksi na. Aksi ang gani na. Coloring book na. Coloring book natin. Ano naman, eskwela na? School na ka do? Ipa-enroll na ka na huma. Nala ka class Ipa-enroll na ka second semester. Okay, na rabbit na. Rabbit na. Rabbit, dapi frog. Ang frog tanaw do. May mushroom, grabe na ang mushroom. May butterfly. Dalton. Butterfly. Ada aya didi raya. Didi ra kasi. Lilir lang. Sa duha. Okay na na. Ang ganyan ron? Dah, wala na. Lagi. Padung na ni pagkakuan. Baboy. Salamat. Jok-joknya. Jok-joknya. Bukod mo lang Miss Dal. Yoyo. Yoyo. Haron be bata tagaan kuno kayo yoyo og manok be. Ato ras dakeng bay buhiyon. Dalton. Tagaan kuno kayo yoyo og chicken, laki og badzi. Kalinga ban. Pasok na. Kare ko na ihatag ni Gabriel ni Dalton guys ya. Kana dakeng pasong. Maglabok ni datos kuan, manok datos pikas. Di ko ani, kuan kanay maingan ba? Ngani og usa ka laki og usa ka badzi. Tapos pikas bay no. Pili na sa bibi ko no, pili na ko no siya. Pili ko no na. Pili na sa chicken. Chicken. Kruk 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 kruk. Apa? Kruk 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 kruk. Kruk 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 kruk. Gudak mo. Sige mag-gozang ipin. Garain. Manok? Manok? Nakapasok sa kita to. Mulakaw man. Kag may madayo pa man pasong ang katong nay pasong isang liliun. Tinga si sang naman ni puwas agtang. Awo. Uy, hintingag be. Tingog tun. Hintingag ang chicken Dalton. Tangipan be. Nado kabuk na si babaw. Tangipan. Dalton. Hop. Tangipan be. Ako na pagkabat pa be. Tangipan ba? Bugat. Doon harap masabakan. Da. Pahuam. Di pahuam. Di pahuam sa Papa Gabriel. Na ati na chicks ning gunit. Ala na chicks ning gunit do. Na chicks ning gunit do. Tinga si Jaday. Di amas lain naman ni gunit na ha. Di ilahas bibi no. Di ilahun. Awa. Naka ate be, gakas ate la. Gakas ate dali, gakas. Karong makabuo sila gila. Nam na yan. Kakanuno na Jaday siya. Nam. Wow, lami ya oy. Lami be? Lami? Nibalik na gana dyan kaon no. Nibalik na kaon. Nagamang bata. Das nangagi kayo. Kung ano man to, nagtimi-timi. Masuko. Kando lahat, kando. Muna dyan pagkaon guys diya. Masuko si Jag masabod lagi ng lagus. Karon kanin lutaw na mag-isang ipon do kabukdag ke nas ibabaw. Uli na kuya. Bye-bye be. Magpajong. Pajongan. Nagsaman mi padong. Panginay ha, kadangag di ha. Burma gingisi. Hawid din taon si Sasang nanay. Hawid din taon kus nanay. Maligid. Bye do. Taga-round doy kuen padong kuen. Maabre ka na. Bye-bye. Dagay hampegan ako. Purtahan. Okay. Bye-bye. Ako na tikjop tare. Ako na tikjop. Bisa ni paki alam. Asa man na ibutang dapit tagpajong. Ando ra ka.
Bye-bye, Ton. Ton. Bye-bye. Ilag na pa niyo mabutag. Parang islit, oy. Ton. Ay, sus, ginawa ko ng bata. Nakagara pa smile. Babaya. Bye-bye. Ba, mo drive na ka, mo drive. Bye-bye. Mag-sleep na to yung nagabot ha. Sinugong haksud man. Hoy, hoy. Ino, mo may pagara. Bye-bye, ado-do. Bye-bye. Bye-bye. Tug na ha. Wala na. Tingin ko. Hinggara man por. Bye-bye. Isi, Mama Azu. Bye-bye, be. Bye-bye. Kid-kid. Kid-kid. Na sila, guys. Naibibi nga sweet ka, Azu. 1% naman. Ha? Sama na? Charge. 30. Nangyari sila Dalton. Do mo Dalton, be. Katugo na mas bibi Dalton. Ano smooth, guys. Eh. Tugo naman nagamang bibi Dalton. Nagsi Ate Kimyat. Amang taasan ni to, guys. Kaya natong ni sugod alas 2. Taman alas 4 hapon. Alam mo yan, magod pa di ka to, guys. Kay uwan-uwan. Bugnaw ka joag. Panahon. Bugnaw ang panahon dari, guys. Sa mga Nawa, lagi butoy-butoy mo nga. nawa butoy-butoy. Tiyaw, nawa ko ng butoy-butoy, guys. Di na, ladani, nawa. Naradari pero ano. Kung anak baji ang kagwapa buyag. Liwat ni mama. Na, graun. Ngit-ngit lang mag-amang kamera, guys. Love you, Dangs.